Good news! Kay aprobado na sa Konseho ang resolusyon nga maghatag og hazard allowance sa mga barangay health worker og mga frontliners sa barangay. Ginatun-an pa sa Local Finance Committee ang kantidad sa ihatag nga hazard pay. Nagapatrol Andrina Calzon. 7 ka tuig na nga barangay health worker sa MAA si Fidelita Gabi. Tahas niya ang pagmonitor sa panlawas sa mga bata sa kada purok. Wala igbali ni Fidelita ug sa barangay nutrition scholar nga si Rodelina Lauron ang risgo nga matakbuyan og sakit karon nga dunay pandemya. Gilibot nila ang kada purok aron masiguro nga tanang bata edad 5 anyos paubos mapatakan gyud og oral polio vaccine. Sila sab ang gitahasan nga magmonitor ug galing dunay suspected COVID patient sa ilang lugar. Happy kay trabaho man namo. Gidawat man namo ning posisyon, so andami mo dawat kun unsa man ang ipahimo sa mo. Trabaho gid mi. 4,000 pesos ang honorarium nga ginadawat ni Fidelita matag bulan. Samtang si Rodelina, 5,000 pesos ang honorarium gikan sa Davao LGU. Busa nalipay sila dihang giaprobahan sa City Council ang resolusyon nga maghatag og hazard allowance sa mga sama nila nga frontliner sa barangay. Lipay jud kami ma'am kay syempre dugang na gyud na sa ato ang mga allowances karon labi na gayud sa Silimig area. Dako na gid kay nang tabang sa mga ma'am. Sumala ni Councilor Mary Josel Villafuerte, chairperson sa Committee on Health sa Konseho, giduso niya ang resolusyon human migula sa Local Health Board meeting nga walay ginadawat nga hazard pay ang mga BHW. Ang lakang subay sa provision sa BHW Act of 1995 nga dapat hatagan og hazard allowance ang mga BHW. Niadtong Abril 15, giaprobahan sa City Council ang ordinansa ug resolusyon nga giduso nila Konsehal Justado Mahipa Jr. o Konsehal Pamela Librado nga maghatag og hazard allowance sa tanang frontliner sa barangay. Ang balita nako sa gikan sa laing mga konsehal like Councilor Mahipos and Councilor Librado, both of whom have passed similar resolutions and ordinances. Nagastorya na daw ang Local Finance Committee, so I think we should expect it soon, no? Kaya we know that all the frontliners are exposed to a lot of risk every day, and it's only right that we grant them the allowance. Ginatun-an pa karon sa Local Finance Committee ang kantidad sa ihatag nga hazard pay sa mga frontliners sa barangay. Andorina Causon, ABS-CBN News.